Good morning mga kainahan. Ngit-ngit pa jud kay andalan kay kadlawon minigikan mga alas 4 pa. So karon mga alas 5 na siguro kay 1 hour na minibiyahe padulong mi sa ospital sa Berlin Charity kay schedule na ako ang Untersuchung og Vorgespräch. Good morning. Nami karon sa Berlin for my check-up. Nagwiwi pa si Bruno ang akong driver. May sa Rathaus. Iba na akong shopping mall ni. Grabe ang traffic. Icy pa kaayo ang kuan dalan. Hasta ang among sakyanan. Perti na kaliguan og ice. Perti na akong dagan pa balik sa balay ganina. Nagkuha og init nga tubig. Kay kamay ra nga tubig ang nadala ni Bruno. Na me time. Katulugon pa kayo ko. Straight yun the whole week kung trabaho. Early in the morning tapos karon supposed to be a holiday na ako. So schedule man ako ang check up tapos ugma na ang operation. Good luck sa kuha. Ikaw na bahala, Lord. Kulbaan ba ako pero kaya nun laban lang tani bisag watay kalaban ako mga kauban. Naman nagwiwi si Bruno so continue to driving. Hapit naman sad mi siguro na nasa mga 20 minutes makaabot na mi sa hospital. I hope nga makakita na sad mi og parking kay last time 30 minutes jud mi nagtuyok-tuyok pangita og parking na di pud ganahan si Bruno mag train gusto gid niya nga magsakyanan mi. So I hope swertihon mi. Gipray na nako nga malikay mi sa traffic. So nakaikyas na mi sa traffic karon ang parking na sad. So mao ni ang dagan sa dalan karon padulong sa Berlin. Na mi sa Berlin. Nami raw. Una inyong makita dire kay ngit-ngit pa kaayo kay kadlawon minigikan. So traffic gamay dire nga side. So I hope dili mi malate. Kung sa bagay sayo man inon minigikan sa balay. So, napami time. Ay salamat na ay bakante. So makakuan mi, maka-parking mi. Pangalan sa hospital, Charity Hospital. So magtuyok-tuyok na pud mi dinhi sa ilang parking. I hope nga makita mig kuan dako-dako nga parking area kay gagmay kay ilang parking area diri. So gikan nami ito sa kuan explanation kung unsay mga risiko sa kuan sa operasyon. So mura gid ay kuan ang cesarean. Hiwa gid ay sa akong tiyan binako sa akong bangag. Di day pwede sa talar kay dako na kaayo ang tumor. Ay. So tawagan pa ni Bruno ang akong kuan ubigay ni
pangutana ko og kanus ang akong tawag nila nga or cancer check-up. Kabalo kung unsa na sa Deutsch, basta murag mo to akong pagsabot kay every 3 years na ama na or every year man siguro, basta nya wala ko kabalo kay normal taga adto na ko sa obigay na i-check raman o kabalo kung mo na ba to unsa. So tawagan ni Bruno to sa gawas kay walay kuandre, walay signal. So ugma ang akong operation pero wala pa kabalo kung unsa oras. So manguli pa may anig balay. So I hope ugma dili kayo sayo kay hasol kayo pag sayo ang kuan si Bruno sa gawas kay walay signal diri sa sulod. Diri ra ko sa kuan. Diri ra ko sa sulod kay tugnaw kaayo. Nipis ra nga jacket akong gidala kay sakyanan man mi. Ay, oh God. Muna amping jud mga inahan, no? Mga inahan dira tibok nasod sa kalibutan. So mas nindot jud nga regular jud ang atong check up para ma-monitor nato kung unsa atong mga problema, unsa ang atong mga diferensya kay kini natingala man kung anong wala nila na nakita ni nga sa gamay pa lang ang akong tumor. Dapat nakuan pa to na hatagan pa to og tambal or na sugot na ko sa ilang gi-offer nga embolization. Pero karon okay man daw, pero ang mga sintomas maramdaman gyapon ako ang kanang magsige ihi, tapos grabe ang akong menstruation. Tapos ingon sa professor na ang the best lang gid daw para sa kuha is tanggalon jud ang mattress kay dako naman kayo ang tumor good na nasa 6.5. Kunya ginapainom ko nila og tambal for 3 months, mga 4 months na gani karon para dili na siya kaayo dako. Pero ang problema sad wala na ko girigla. Una may rigla pero kamay kay sa nga tanan dili kayo kuan, dili murag abnormal ba. So mao to. Tapos ingon siya pwede ra na nimo i-take pero kabalo ka kung unsa epekto, dili maayo sa imong bukog, makagabok sa bukog. Unya bata pa ka, gusto ka mag-antos ka anak, no? So kana na lang yun. O di na ako ka anak, unya magkuan na mga sintomas sa menopause, maramdaman na nako. Syempre dili na kuan good, kitawag nilang stabil. So good luck na lang sa kuan. Nila hiwaan gid ay ko sa tiyan bay nag-expect mo ko nga sa akong taler iagi kay akong kauban sa taler man, akong kauban sa trabaho sa taler man giagi, pero in siya dili daw makaya kay dako na daw akong tumor. So hiwaan jud ko murag cesarean ba, bikini style. So wala pa si Bruno nakabalik. Mayo unta og makontak dayon niya ang doktor. Akong ubigay ni oy kay Monday ra ba karon? Di ra ba na sila mga mo tubag kay puno. Kanya wala ra ba sila email? Kanya kailangan na mo na karon kay ugma ng operation. Wala man ko nabalaka nga di nako kaanak. Kay tigulang naman sa ko niya, dako na po si Minimi, ang akong baby. 14 na ba siya, mag 15 na. Ang ako alam, dili ko prepared nga tanggalan bitaw ko og organ. Sa bagay dagan man ang naka-survive nga wala na yung mga mattress. Pero ilang mga komplikasyon na mga ko'y nabasahan sa internet nga
after operation nagsigigapon sila ihi usahay mugawas lang daw ang ihi nga dili nila mamatikdan, which is mao na akong ginabati karon wala pa gani ang operation na tapos paano na lang kung operahan ko ya mao lang gyapon akong sitwasyon. Ay ambot na lang, Ginoo na lang bahala ani. Murag mga 3 hours man siguro, 3 to 4 hours siguro ang operation anya. Mag-stay ko diri og mga sa hospital mga 5 to 1 week siguro, depende kay kailangan paliwat siya. Nag-submit na ko kaganina sa akong ihi. Bisod. Busy kay mga tao karon. Grabe ang traffic kaganina sa kuan pagbiyahe namo. So God is good. Tagaan jud mi niya og sakto nga time nga tama ra jud nga paabot na mo diri. Akong gipray jud na unta Lord na dili mi maapektuhan sa kuan sa traffic. Unya, syempre malayo sa disgrasya kay grabe ba ang snow karon medyo okay na wala na siya nag-snow pero icy. Unya wala pa ba na ilisan ni Bruno ang among ligid kay actually dapat tong November pa. Unya kay ambot ang workshop nga nawala kuno ang ligid. Ano man nawala ang ligid? Ang winter wheels ba? Ang tawag nila og winterizen kaya ma-change man na i-change nila ang ligid para sa winter para pud sa summer na ang gamong gamit karon summer kay ang next schedule sa December 6 pa man, so sa Friday pa manang tagan kay appointment si Bruno. Loy kay ako Bruno is very supportive no, so siya ra gid ang nakasabot kung unsa among gi-istoryan kaganina sa doktor pasabot unya akong mga papers ng mga kailangan iya tinanggi organize tanan supported kaayo siya. Luwi po siya sa ako, okay naman siya sa ako nga dili na mi ka anak pero kaya na naman po posibles niya siya wala po kaso lang ang ako lang di pa ko prepared nga matanggalan bitaw og matres unya. Ingon sa doktor, kung di mo na ipatanggal, mag-antos gihapon ka ng mga simptomas. Bata pa baya ka, okay lang unta og mga minupos na ka, anak, kay murag mo, na daw mo, hunong ra, mugamay ra, ang tumor. Pero kay bata pa baya ka. So, no choice. Siguro mo na gina ang sign ni God. Kaya ingon man ko kay God. God kung di minimo tagaan o anak ulit. Di ko nimo tagaan, tagay ko mga sign. So, nagit siguro ning sign. Minsan, mahatag og sign si God sa ato, nga ato pong gipangayo. Unya, kung ihatag, murag makapangutana po diba nga naman. Mo na usahay. May deserve na to na si Bruno. So, balik may dre ugma. So manglakaw na mi padulong mi dito sa Pikas Department sa narcosi na natawag nila nga sana mo nang anesthesia siguro nga i-inject sa kuha kung asa makatulog ko. Unya kahit napaman mi oras mga 45 minutes pa daw bago nila tawagon akong pangalan. So nanggawas ami kay Manigarillos Bruno. Pagbalik na mo naghan gyapon kayo mga pasyente kini sila tanan operahan jud. Klase-klase ang mga operasyon nya kailangan jud injeksyonan og narcosi para makatulog kay unsaon na lang ugulay ko ano injection ay kahadlok oroy kyo ko Madrid, Athens, Barcelona, London, Berlin nawa ko atay mo ko ni pabusayok sa katugnaw wala ko nagalagkalo. Parking
So human ang akong appointment, so na nami sa parking area, nakabalik nami, padulong nami gawas para makaulit na. So nice kay ilang mga pangalan diri sa ilang parking ba, Paris, Athens, Barcelona, Berlin. Kuyaw kaayo, unique kaayo ilang parking. So mga 10 minutes ang walking gikan diri padulong dito sa hospital. So mao man gini ilang parking. So check out na mga 2 hours gid siguro amo mga 3 hours gani siguro pila ka amo mabayran ani. Bahala na, importante nakita mig parking wa na mi nagtuyok-tuyok kung asa mo parking. Good luck tomorrow's operation.